Hello mga kasi-hunters! Amo na po dahil gilaag ang usa ka natural fish pa sa Siquijor. Gihingan lang kini sa mao nga lugar og Baliti Fish Pa. Kini na ang mahimutang sa ilalom sa 400-year-old Enchanted Baliti Tree. Grabe ka nindot og kabugnaw aning lugara. Peaceful pa jud kaayo kining dapita. Kini nga natural fish pa dapat jud nimong suwayan. Kay kini dili jud kamahayan. Pwede ra pud ka mo palit og mga souvenir sa tindahan nila ug mukaon sa restaurant kung gigutom naka. Ang mga isda gihingan lan sa mao nga lugar og Dr. Fish. Unique kaayo nga ma-experience nimo nga kaunon sa mga gagmayng isda ang imong mga dead skin seals or mga kubal. Makuyawan jud ka inig-ingkib nila kay sakit kaayo ni sa pamati sa imuha. Pwede ra jud mag-picture og video aning kahuya basta ayaw lang jud pagyaga-yaga kay basin mahabilin ka. Adunay pagtuo nga healing powers kini na Baliti Tree ug sagrado sa mga lumulupyo. Sa gusto maka-experience sa Baliti Fish Pa, kini naa nahimutang sa Lasay Siquijor Circumferential Road. Daplin ra jud kaayo sa kalsada. Dapat mo bisita ka sa early morning or late afternoon para dili kayo init og fewer crowds.